Hi guys, grabe ay. Naiyahong gitanom nga kuan ba katong pakita na ho ninyo nga palidya. Naaywa nakit tuwa sa ibabaw ning kat-kat diay sa buungon ba. Wa na mo nakit kay na tabunan sa mga dahon. Nahinog noon guys, dako ra jud kaadyo. Sayang. Da na apoy panabo. Ang gipasaka si Janjan og kuan ba gipapuungan ag nangka. Nakakita minung kong naibunga nga guwang na. Ang gipaipo na ho. Lamero ba na guys? Oh my God! Napoy na kadari. Mapo na. May nang kadari hanggi tangtang kay hapit na mahinog. Guwang-guwang na ba ang kumbaon ni. Kay naapaglubi ni si Une are. Dara guys. Arag nangka. Guwang-guwang na ni. Wow! Hapit na ni mahinog guys. Wow! Amo ning humbaon kay minang nangka humba. Wow! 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 Sige guys. Ano na ni tanong ni. Tanong na ni namo ni palidya kay. Hinog na hinga. Mama. Kaon. Kanina guys, ako na lang ning ibuwad ning isang liso. Aron mao na po yang itanom guys. Pero di na may palit o palidya. Ini daghang benefits ni sa atong lawas gini ni ang karnaba. Na humok-humok na. Mapon mahinog na ni guys. Aso di kay wag gikaon sa kabog. Kadaghan ako nakakaon aning aho ang kuan karnaba. Kanang karnaba ha diha na gitanom na ho sa pagtukod na ho daning baya.